mga bay, kumusta mo pag-usam? Yan, nasab ko no, ako ang tulumanon, ang makig-istorya kaninyo. Yung tawon, kumusta mamuday, naot nga okay ra yung kahintang di mga bay no. So akong nahuna-hunaan karon nga pira unta ko og katong pa nila diri akong kaunon kay naman ko'y giluto nga itlog para sa ako ang alaga. So karon kay kanang ko nga magkanon na lang ko kay para hantod na unya say pa magkarason si media pa. Salamat sa Ginoo nakapamahod jud tag sayo. So dara akong pamahaw mga bay no, usa ka salmon nga luto o kaning usa pud ka salmon nga itlog. Agay ko na pasok hantod na gid ni unya. Daghan kayong salamat di ay sa ga-sponsor sa pang Jollibee sa ako ang mga anak. Daghan kayong salamat hasta sa kuan sa ilahang mga sinina, sapatos, karsones, purol, chinilas, kalo, bakos, panyo, tanan na. Salamat kay gikumpleto, salamat kay sa nga tanan. LBC from Manila. Salamat kayo og salamat kayo sa mga silent sponsors nako nga gilom-hilom ra jud nga dili gusto nga ibombora jud nako ang ilahang mga pangalan, mga bandilyo nako. So salamat kay inyong tanan. Salamat kayo sa sayo kayo nga pinaskuhan dinhi kanako. Grabe gayud ang kalipay sa akong mga bahandi. Ilahang gipaabot kaninyo ang ilahang kalipay nga gibati nga nadawat nila ang ilahang birthday gift og labas sa tanan ilahang sigig pangandoy nga Jollibee. Kay ako di man jud ako mahatag na kay ang ako ang sweldo taman ra gid tawon sa pamugas. So mo to salamat kay ninyo nga pinaagi ninyo na nahatag nako ang mga dili nako kayang ihatag para nila. So salamat kayo. Hinaot nga ana ka mo kanunay sa maayong panglawas ug ang Ginoo na ang bahala nga mubukbo kaninyo sa mga grasya. Siya nang bahala mo balos inyong kaayo nganhi kanako. So mga unata. Salamat kay inyong tanan. Wala pa ko nahuman taon og daro. Gipamaulan kog taman-taman karon. Sakit kayo ako mga katiilan. Pastilan karong adlaw mga siguro mga naka 1,000 steps na ko no. Best friend na lang ko ang hangdanan. Mukhaon sa kudaan ay ako magluto. Magluto og kanin ito. Wala ko na human og limpyo. Ako na humagmape. Na may extra job ng ipahimo. Wala sa akong schedule. So mo ito. Napinding na po ang akong trabaho. Imbis na palayon ko. Naputol. Dayon. Gutom na kayo Gutom na kayo Patin tabi na mo gabi ni Bay Cristita Hill mo sa kawala siguro may tinabi no. Hindi panuhot kog katawa Bay Cristita Hill. Kabalo sab ko nga hasta pug kagi panuhot pug katawa. Alas 12 nagkape na katoga. Sige may tabi lagi mga kaagis kinabuhi. Nga. Ito. Salamat kay Bay nalingaw kay Kujo TV Ata nagpiyong na akong mata na sige akong kutisngi. Kasi yan. Kaya kaya basta itong topic ato. Basta gudiyang mga anak ng li. Tingalan na unsa man to akong unsa naman si mama. Tako naman kay katawa. Unsa buang naman ka siguro niya. Ayan, mga anak nga tanaw sa akong mga video niya. Wala sila kasabot. Ganahan na sila maglantaw na ko nga. Kisap-kisap lang akong baba kanunay. Pagutong. Salamat kayo yung tanan. Tamsa. Salamat ko nga to. Dali po ko ba? Ganahan ko kay nahiyos akong bilbil gamay. Sige sa kakanaog. Hala, bira na. Dagan sa gawal. Dagan sa sulod. Luis Ginoo, nakalingkawas ng taon.
Pero ni kabuntag lagi. Ang mata pero anak pinta pero nahanlan dito bukaron. Karon pa ko nakapil sa mga pamaol. Pila na kadlaw. Higig sa ka na tuyok tibok balay. Nabuhay sa buliw. Laban lang. Nga. Gahapon. Nag-aswat ng duha sa mga ito sa gawas. Napit na ibang kape. Nya, dito na mistunga-tunga dapit. Iko, hala. Mama, di man ka pwede mo aswat kay mo pa'y pag-opera na imintiyan. Siya, yung po siya, hala. Oo na. Tuo di ay no, nalimot ko, anak siya. Ikaw niya. Nya, ato na nimbuyan diri, pasag di na ning lamisa diri. Nya, rag mo gawas yung mga anak mo, rin akong padayungon. Kaya di man ako makaya aswat, ako raw siya kay bugat kayo. Ang gadili, sige. Sige, padayon ta, anak siya. Ingko da, bahala ka, kay bago pa ka nag-opera sa imuntiyan, nangaswat na ka diha. Ingko, na, dito, gusto magid niya nga ma-arrange tong to sa gawas na, hala, sige. Ingko, bahala ka. Dayon, kanya akong alaga nga usa. Kasi pabalik-balik o paplansa. Pinalansa na biya ang mga sinyataran. Kanya laging, maayo na namin pilo, anak, Miss Arens, bungkago na lang. Tigo lang naman unta. Ano may huna-huna ba? Ako sa giinan na. Kanya ako na rin pilo og tarong ha. Pambilo mo na akong utro ang mga pinilo ni Runa para pwede mong gagaman para mo to gipambilo na ko og utro kay para makabalo ko unsa ni mga hadap ita mga purol ani, hadap ita mga pajama ani. So gipang-aris na ko utro ilang masinina para makabalo ko. Karon si plansa nga aputo lagi akong trabaho sa kana po dito. Ako inaulaga nga. Inahalan, mapapansa ka sa kuha, i-sure na nimuha nga mao gini mo suoton. Sweet pa kay ko stress siya ha. Lumanay kay tinyo ba. Kung hinahanglan, gani mo plansa nako. I-sure nimo nga mao na jud mo suoton. Kay magpaplansa siya ani niya, nigsuot di siya ganahan. Oh. Ang gina ni isuot daan, pang sukod daan ng mga sina mo diha, bala mga bongkag basta kausara ko maplansa. Panghangir ako nag-utro. Kasi ha. Ako schedule man good buntag. Maghimo og pamahaw ni tanan, ni andam na nako tanan pamahaw di wa na pangutong tana. Kasi pamutang akong pamahaw na diha. Lalom. Ako lang i-alternate ng pamahaw. Karon kani ni tuod-tuod ka na po, ba kana na po, ano ba? Tuyok lang na ako ng pamahaw. Para makadidito ko sa trabaho. Kaya, man ako panghimo sa ilang mga pamahaw. Ang limpyo na ko. Limpyo na ko tibok bala. Karon mo na ako tama-tama limpyo karong adlaw. Kinaugmaan, pambunalan na ako mga abog. Pagkasabahan ako mga abog, hoy. Mga abog ita, maluoy ita muna ko. Sunod simana mo balik diri bisita. Wa sa bisita ka. May ko pangi-pangi lagi pangasabaan ako ni mga abog. Kinaugma kada adlaw mo abog bay. So kinakaron akong tarong limpyo lang. Pamisong ginahumay taman-taman. Kinaugmaan pak. Paghapak na ako. Tayo-tayop na. Magic ba? No. Hindi ka rin mo iskarte ang trabaho. Ikaw iskarte din. Susun, di mo trabaho. So, manakit tibok ng kalawasan. Mga pangidura ni mo. Mga bagtak, mga braso diha. Iti masita manakit ang tawang ginoo ko. Tabangin. Diyan mo to. Hala, limpyo kayong tama-tama limpyo ka ron. Ngagmaan. Panghuyupan na ginagmaan. Kahig gamay diha. Ubang buling pantago. Oh, tulog ta mo diha. Mga ubang kini ba mga tagak-tagak ba nila?
Pagtulog sa amo dia ilawom sa bangko. Ugba kakawan na tamo ugma. May mo ko yaw-yawan ako pero sa ko lang una kay tao na lang magayaw ako magawas akong tingog. Yan na nga tulog pa biya mga tao maingon na yun. Amsa naman niya akong katabang nabuang naman dagay ni. Gusto ko ibang lahi ba so na. Kauban ako. Dito sa Pikas to siya dayon. Nilaag sila diri kin bukas yun lang amo diri sila tog. May mo magatawa to siya kumain ako sa akong mga diskarte. Ako manggi-share sa iha ba. Ako nga, pero di ni kada adlaw ni mo buhaton ha. Kausara sa usa ka semana. Basta madugay na ka sa balay no. Tinabaho makahibalo na jud ka sa mga diskarte. Pero surely mabud akong trabaho ba, mo pa na ako pasabi akong trabaho as in. Wala masabi akong mga amo. Kaya dugay na biya ko diri sa ila kapila na ko diri nakabalik na ko diri dayon kanang unsi ko ka bulan walay kauban kung wa na ko gi-recommend sa ilaha si Rona wa jud ko kauban nato bahala sa silang kinabuhi mauli ko wala sila katabang dayon sa kabulan ako gi-training si Rona mga diskarte pod na sa kabulan ay ako miuli so nasayad na sila nga kaya na ko ning balaya mga pura usa Ramadan pa gani to sus mayosek basta ka bilat lagi si Inday pero nakaya rin kita kalau na okay party lang good kadis party diri wa na matay ka dito na baho mabalik ni malik ko da gabunta limpyo ko man tanay ko sila wa na may kinahanglan ako kay ito na ko kisri na magtambay maluto na ko dihin na po ko mag-asikaso sa dining room sa kusina dili magtrapo-trapo maguyop-huyop yan mag-umam nga na sila limpyo lang po dito sa kusina nga yun na clearing tanan wala ko 2 ka oras 3 ka oras na pagkahuman mata na ko mga na po ko magtakam na po ko dito sa washing machine dayon para inignaw na ko maghimo ko nila panihapon inigsaka na ko mangwaswas na lang ko ana kay naguba mo automatic nila so kinahanglan ba ka magwaswas kinamot hala ibutang dito hala sige birada intay na katin na jud ba yang lagi discarded ay dako kay nilang balay upat ka palabag niya ora usa tagam yan dami hello kang Marilo Murioka mag-shoot out na ta kay mura karon kay madadali pa ko by Eileen Sydney hello nimo ba kang Aisha M Montero hello nimo ba belated happy birthday kang Dale Maconel gikan sa imuhang gwapa kaayo nga palanggo ang sequence na sequence Dara so daghang salamat yung tanan uy asa pa man ni hala kadaghan time sa Kimberly Gornes hello hello nimo ba o kang Marjorie Tadina hello o hello na lang yung tanan kang Ilma Misa Alan hello nimo ba kang Cherryvel Exiomo Fontanilla hello kang salamat yung tanan mabura karon maputol na niya akong video kay